Ang ulo sa Ginoo muna ko sa Panultihon kapitulo 21 bersikulo 4 nag-ingon siya, ang mapahitason nga mga mata ug ang kasing-kasing nga mapalabi-labihon nga mao ang lampara sa utan. Sala. Now, ang ulong sa Ginoo nga ato ang pagdalhon pag-isgutan karon, mag-isgut kita may tungod sa garbo. Now, ang pulong sa Ginoo nagisulti ni Solomon, nag-ingon siya nga ang mapahitason daw ng mga mata kay sala. Now, pride is sin. Tuwagin ang timan-an sa itong kagalingon na ang garbo usa ka dakong sala. Now, abinato og okay ra ning garbo, abinato og kining gaan ra ni siya na pinaiya sa tao apan kini ang Biblia mismo nag-ingon na kini siya usa ka sala at ubangan sa Ginoo. O ang garbo di kasilagan sa Ginoo. Proverbs 6 verse 16 and 17, ang garbo is di kasilagan sa Ginoo. Kung naata ni ini nga klase nga kinaiya, dili gayud mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. O gani isa ta sa posible nga kasilagan sa Ginoo. Suko ang Ginoo sa tuwa. Isa sa mga reason nga ang tao dili mo ila sa Ginoo is tungod sa garbo. Ang tao maimpyerno tungod sa garbo. Ang tao dili mo lawat sa kamatuoran tungod sa garbo. Sabi na kung naanad siya sa traditional na mga pagtulunan, dili siya mo balhin bisan nasayod siya sa kamatuoran is tungod ka na sa garbo. Ug ang garbo ikasilagan sa Ginoo. Ug ang garbo, ang pulong sa Ginoo nag-ingon na ang sala kuno nga dili mapasaylo isang sala nga mao ang pagsalikway sa anak sa Ginoo. Ang reason nga nung dili ilhon sa tao si Jesus Christ is tungod kay nasa garbo sa iyang kaugalingon. Nasa ko lang gikaingon ganina, nabasin naanad siya sa iyang tradisyon or mas gipanindigan or gibarugan niya ang iyahang kaugalingon na tradisyon or tinuuhan or belief sa iyang kaugalingon. Now, ingon pa diri, pride is originates in self-righteousness. Pag nagasalig ta sa ato ang kaugalingon na pagkamatarong, dili gayo nga kita mahimong magarbuhon sa atong kagalingon. Kay moingon man ta na ako nagud ni. Pag moingon tag self-righteousness, ang imong nakita tingali is ang imuhang pagka matarong lang kanunay. O hinumduman nato pag righteous ka para sa imong kagalingon, mo proceeds niini ang pagka magarbuhon. Dili ta magpatudlo, kay righteous gud ta. Kung moingon tag righteous sa ato ang pananaw, dili na ko nimo kinahanglan nga tudloan. Kay kahibalon ako ana ato ang unahuna. Dili na ko nimo kinahanglan na sermonan, kay kahibalon ako ana. Dili na ko nimo kinahanglan na giyahan o tudluan, kay kahibalon ako ana. Ug kana siya bunga sa imuhang kining ginatawag self-righteousness. Muna ang pulong bitaw sa Ginoo nag-ingon na wala kita nahimong matarong pinaagi sa ato ang kaugalingon. Kundi nahimo kitang matarong kay matarong kita sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo mahimong magmatarong sa tuwa, posible na dili gayud mo sangkot sa mapahitaskon tungod kay wala man tay angay kapasigadto sa atong kaugalingon kay ang Ginoo man nagpatarong kanato. Mabitaw na ingon ang pulong sa Ginoo sa nga dili pinaagi sa inyohang mga buhat kun aron nga walay bisan usa kaninyo nga makapasigarbo kay dili man inyong buhat. So pasabot ana ang kaluwasan. Na ang kaluwasan pinaagi sa grasya tungod sa atong pagtuo sa Ginoo. Dili daw pinaagi sa atong mga buhat aron walay makapasigarbo sa tuwa kay dili man atong mga buhat. So usually, ang mga tao nga mapagarbuhon sa ilang kaugalingon, mao kining mga tao nga naga-tan-aw sa ilang kaugalingon ingon nga matarong. Kining self-righteousness. Ug aduna kini pasidaan ngadto sa mga Kristohanon. Kita na mga Kristohanon, ang garbo is a hindrance to seeking God. So daw, alang kanato na mga Kristohanon, ang garbo babag siya diha sa pagpangita sa Ginoo. Now, gina-assume nato na nagapangita kita sa Ginoo kay kita mga Kristohanon, pero dili inana. Tungod kay daghan ng mga Kristohanon nagatuo nga sila nakakaplag sa Ginoo, pero wala gid sila nangita sa Ginoo. Diya sila ang kinabuhi. Ug dunay mga panahon na kining mga tawhana mas piliun nila or mas pangitaon nila ang kung unsa or sa tan-aw nila na diin pabor nga na kanila. Salmo kapitulo 10 bersikulo 4. Tungod sa garbo sa iyang pagbati, ang dautan wala mangita kaniya, ang tanan niyang pangunahuna walay Dios. Tan-awa. So babag kini siya
sa pagpangita sa Dios. Dili lang sa mga Kristohanon, kundi sa mga tao nga mga ginatawag nato dili magtotoo. Mga tao nga wala pa diha sa kabakan sa Ginoo. Nanong nahimo mang babag kay matud pa ni Salmista David na ang ila daw hunahuna puros dautan ug walay Dios. Okay, mga dautan ng mga tao na wala gid sila hunahuna bahin sa Ginoo. Kundi ang tanan nga hunahuna nila puros lang kadautan. So ang garbo babag siya sa pagpangita sa Ginoo. In other words, ang garbo is a hindrance to improvement. Ang tao dili mo uswag, dili mo tubo diha sa iyahang kinabuhi tungod sa garbo. Wala improvement. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Proverbs 26:12 atong tan-awon. Nakakita ba ikaw usa ka tawo nga maalamon sa iyang kaugalingong mga mata? Aduna pay paglaom ang buang-buang kay kaniya. Tan-awa. Sa daw? Mas aduna pay paglaom ang buang-buang kaysa tao nga garbuso. So inanak ka worse ang pride. Inanak ka worse ang tao nga magarbuhon. Mas maayo pa daw ang buang-buang, aduna pay paglaom sa iya. So na i-remind gid nato atong kaugalingon na dili kita magmagarbuhon sa atoang kinabuhi. Unsa man atong maabot sa kinabuhi, unsa man ang atoang mahimong estado sa kinabuhi someday, dili unta kini mahimong babag alang sa pag-uswag labi na sa espirituhanong kinabuhi. O ingon si Solomon nga mas maayo pa daw ang buang-buang, aduna pay paglaom. So ang garbo sa lato na pagkistorya wala say paglaom. Kay sama sa gingon ganina, ikasilagan siya sa Ginoo. Ang garbo pa diri mao kini ang karakteristik ni Satanas. Kang kinsa nga kinaiya ang garbo kang Satanas. Dili ni kinaiya sa Ginoo ug dili ni kinaiya sa Kristohanon. Maong nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ang garbo ikasilagan sa Ginoo kay lagi kini kinaiyaman ni Satanas. Atong tan-awon ang kinaiya ni Satanas. Ezekiel 28:14-17. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Uban sa dinihugan nga kerubin nga tigbantay gipahimutang ko ikaw didto sa balaan nga bukid sa Dios. Sa taliwala sa mga bato nga nagsiga, ikaw milakaw. Kay dili masaway ang imong mga kagawian sukad sa adlaw sa pagbuhat kanimo. Hangtod nga ang sala nakita diha kanimo. Diha sa kadaghan sa imong patigayon, ikaw napuno sa kabangis ug ikaw nakasala. Busa gisalikway ko ikaw ingon nga butang nga makauulaw gikan sa bukid sa Dios. Ug ang kerubin nga tigbantay nag-abog kanimo gikan sa taliwala sa mga bato nga nagsiga. Ang imong kasing-kasing magarbuhon tungod sa imong katahom. Gidaot nimo ang imong kaalam tungod ug alang sa imong katahom. Gilabay ko ikaw ngadto sa yuta, gihukasan ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila mutan-aw kanimo. Iyaha nga gihulagway diri kung unsa si Satanas kaniadto. Sa diha nga anghel pa siya niadtong panahona na si Angel Lucifer, walay ikasaway diha kaniya. Walay makita nga masaway kaniya kang Lucifer. Hangtod nga miabot kaniya ang sobra ka kaalam ug nagunahuna siya nga siya labaw sa tanan. Kung misulod kaniya ang garbo, hinungdan nagilabog siya sa Ginoo, ipakaulawan siya sa Ginoo. Gilabay siya sa kalibutan, iyon pa og niukasan siya siyang pagkaanghel ug gipaila siya nga usa ka Satanas o usa ka demonyo o yawa. So mao na nga inaana pod ang mahitabo sa tao nga magarbuhon. Posible nga maulawan unya siya atubangan sa Ginoo ug sa mga tao. Si Haring Nebukadnezar o Nabucodonosor ang bantugan nga hari sa Babylonia. Siya usa ka hari nga grabe ka magarbuhon. Hinungdan nga usa ka adlaw gipadamgo sa Ginoo ang mao nga hari. O gi-interpret kini ni Daniel. O sa diha nga mingon si Daniel nga moabot ang adlaw na kuhaon kanimo ang imuhang giharian. Kay miingon ka manggod sa imong kaugalingon na hilabihan na nimo kagamhanan. O hinungdan niabot gayud ang adlaw nga ang gipanagna ni Daniel na itabo kaniya. Namingon si Daniel, kuhaon kanimo ang imong gingharian. Ug ikaw, sama na lang unya sa hayop na magakaon sa yamok sa mga sagbot. So, mao gid ang nahitabo sa kang Haring Nabucodonosor. Tungod sa iyang pagkagarbuso, gikuha sa Ginoo ang tanan nga naa sa iyaha o lakip ang iyang kaalam. Kay sa diha nga gikuha ang gingharian sa iyaha, daw nahimo pud siya nga buang-buang. Bikaon siya yamok diya sa mga sagbot. Diba na princess pangutok ko sa ingana na. So,
Inana ang dangatan sa tao nga magpaulikon diha sa pagkagarbuso o tao nga mahimong magarbuhan. Ug ang katapusan, human niini mubanos kanimo ang kaulawan. Diba, ingon ang Ezekiel ganina, nagiukasan ko ikaw atubangan sa mga hari o gipakaulawan. So aduna gayoy kaulaw diha sa pagkamagarbuhon. Si Satanas gipakaulawan kaniadto nga anghel siya wala ikasaway sa iyahan. Karon nga miabot kaniya, miturok kaniya ang pagkagarbuhon, gilabog siya sa yuta ug dili na siya usa ka anghel kundi usa na siya ka Satanas. Ha? O ipakaulawan siya atubangan sa mga anghel ug atubangan sa mga tao. O tanawa si Nebukadnezar o si Haring Nabucodonosor. Kadiha nga hilabihan niya kagarbuso, gipakaulawan usab siya. Gikuha sa iya ang iyang gingharian o nagkamang na lang sa sayuta, nagkaon o nag-inom sa yamog diya sa mga sagpon. So inana ang dangatan sa tao nga magarbuhon, mubanos gayud ang kaulawan. So kung dili ta gusto nga maulawan ta ato ang pagkakristohanon, ato gayud na paningkamutan na paglalaksion kining garbo nga ni kanato kay kini gikasilagan sa Ginoo. Kay kini dili kinaiya sa Ginoo. Kay kini dili kinaiya sa Kristohanon. Kay kini mao ang kinaiya ni Satanas.